matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pitsa 4 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, ex-convict sa kasong droga dakpan sa bypass operation sa Barangay Buroon. Driver sa motorsiklo patay human nabangga sa Bongo sa Dalipuga. Vice President Sara napakya sa pagbutyag kung unsa ang aktibidad sa gigahinan sa confidential funds. Mary Grace Piatos midawat og 70,000 pesos alang sa payment of reward. Stipulation of evidence sa prosecution, adunay gidawat, adunay gidid-an sa depensa. Sa gawas sa nasod, US gitarget ang 60 ka mga kanasuran sa dugang taripa. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Muslim sa Indonesia gipaundang ang gipahigayong panimpahon sa mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balaang Kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nagatubang na usab og bagong kaso ang usa ka alias Joey. Human kinidadakpan pag-usab sa gipahigayong bypass operation sa mga kapulisan sa Police sa Station 2 dito sa Purok 1, Barangay Buroon. Gipahigayon ang operasyon alas 3:44 sa sayong buntag, diin napalitan ang suspek og usa ka sachet sa gituang Cebu nga nagkantidad og 300 pesos. Nakuha usab sa iyang posisyon ang dugang upat ka sachet sa susamang illegal nga droga. Sumala pa sa kapulisan nga nag-atiman sa kaso, giangkon ni Joey nga napriso na kini kaniadto tungod gihapon sa pagpamaligya og illegal nga droga. Sa pagkakaron, temporaryong gibilanggo ang suspek sa Police Station 2 samtang giandam na ang tukmang kasong ipasaka bato kaniya kalabot sa Republic Act 9165 o the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patay ang driver sa motorsiklo human kini nabangga sa usa ka sakyanan sa National Highway sa Purok 3, Barangay Dalipuga niadtong alas 4:30 sa kadlawon adlaw Domingo. Ang biktima usa ka lalaki ana sa insaktong pangidaron og residente sa Zone 1, Agusan, Cagayan de Oro City. Sumala pa sa investigasyon, nagbiyahe padulong sa habagatan ang motorsiklo diyang kalit kini nga misulod sa Picas Lane o nabangga sa kasugat nga Mazda Bongo dropside. Tungod sa kakusog sa impact, nakaangkon og grabing kadaot sa kalawasan ang driver o gideklarang patay na sa mga miresponding personay sa ICDRRMO. Gidala sa Merivinos sa funeral homes ang lawas sa biktima samtang ang driver sa sakyanan gidala sa Traffic Enforcement Unit alang sa dugang investigasyon. Gipamatud-an sa Nikanhi Commission on Audit, Intelligence and Confidential Funds Audit Office Auditor Roderick Wamil
nga si Vice Presidente Sara Duterte wala mag-specify sa mga kalihukan nga gigamitan sa confidential funds nga maoy usa ka rekisitos ubos sa lagda sa Joint Circular sa D11 sa impeachment hearing ni Vice President Sara. Gibutyag ni Wamil nga kinahanglan nga klaro ang kantidad nga gialokar aron na ang matag programa o kalihukan masuta sa mga auditor ang hustong paggamit sa pondo. Ang iyang testimonya nagpunting sa kakulang sa detalye sa dokumento nga gipresentar sa impeachment trial. Hisayran nga kini nga obserbasyon naghatag og dugang nga isyu sa Article 1 nga gisgutan sa kaso. Ang pagkapakya sa paglati sa tukbang gamit sa confidential funds mamahimong sentro sa argumento sa prosecution. Gipresentar sa House Prosecution na panel sa pagdungog sa misuse of confidential funds ni Vice President Sara Duterte ang usa ka acknowledgement receipt gikan sa Office of the Vice President nga gisumite sa Commission on Audit. Nakalati nini nga ang kontrobersal nga pangalang Mary Grace Piatos ang midawat sa 70,000 pesos isip payment of reward medicines. Sumala pa sa testigo sa prosecution nga si Roderick Wamil, kanhi State Auditor sa COA Intelligence and Confidential Funds sa Audit Office o ICFAO. Ang acknowledgement receipt nini ang dili paigo og kulang sa mga supporting documents. Gihatagan og katin-awan niya nga ang resibo mao ang adunay posibleng pagsupak sa Joint Circular 2015-01 tungod kay walay nakalakip nga dokumentong nagpamatuod sa kalampusan o documents sa evidencing success sa operasyon o transaksyon nga mao'y hugot nga rekisitos kung nagpagawas og payment o reward gamit ang confidential funds. Gipangutana usab ni House Prosecution Counsel Attorney Lorna Kapunan ang testigo kung ang gibayad ba nga reward mao ang tambal. Sumala pa sa testigo, dili kini matumbok sa pamaagi lamang sa paghupot og resibo, busa nangayo ang kuha og dugang pagpatinaw og dokumento. Mahinumdumang dugay nang gikwestiyon sa mga magbabalaod sa mga gipahigayong pagdungog sa House of Representatives kaniadto ang pangalang Mary Grace Piatos tungod kay kamayong kini sa hiniusang pangalan sa sikat nga sitseria o restaurant. Gikumpirmar usab kaniadto sa Philippine Statistics Authority nga walay opisyal nga record birth o marriage o death certificate ang pangalang Mary Grace Piatos sa tibok nasod. Busa nagtuo ang prosecution nga kini ang usa ka piking pangalan aron itago ang paggasto sa confidential funds. Gidawat sa depensa ang listahan sa dokumento nga gipresentar sa prosecution apan wala mosugot nga i-stipulate ang mga acknowledgement receipts gikan sa Disyembre 21 hangtod sa 31, 2022. Namahayag si Defense Panel Member Attorney Michael Pua nga dunay mga underlying issues sa maong mga dokumento nga posibleng ipahimutang sa mga umaabot nga testigo. Gipamugo sa depensa nga wala nila dawata ang mga stipulation evidence sa prosecution hinungdan nga nagpabilin ang ilaang baruganan nga dili angay nga i-acknowledge kini nga ebidensya hangtod masuta sa hustong proseso. Kini nagpakita nga ang depensa nagplano sa mas lawom nga pagtubag batok sa mga dokumentos panahon sa paghusay. Una niini, nagtuo ang prosecution panel nga kini nga mga resibo giila nga yawi nga ebidensya alang sa unang testigo nga si Roderick Wamil, kanhi State Auditor sa COA. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo sa White House kaniadtong niaging mga adlaw nga magpatuman ang nasod sa Amerika og GES ngadto sa 12.5% nga taripa ngadto sa 60 ka mga kanasuran. Kini nga taripa gipatuman tungod sa kapakyasan sa mga kanasuran nga magbawal sa pag-import o mga produkto nga gihimo gikan sa forced labor. Depensa sa Amerika nga pila ka dekada na kini nga nagbawal sa forced labor og panahon na usab aron nga buhaton kini sa ilahang mga trading partners. Lakip sa nasoyng taripa mao ang nasod nga Pilipinon, China, European Union, Canada, Mexico, Brazil, Japan, Russia, India, South Korea, Saudi Arabia, Norway, Taiwan, Switzerland, United Kingdom ug Turkey.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipahunong sa grupo sa mga Muslim sa North Sumatra sa nasod sa Indonesia tungod kay kulang ang naasoy mga Kristohanon og permit. Ang naasoy simbahan gikatahong gikalisdan ang pagkuha og mga kinahanglanon nga permit sulod sa 9 ka tuig. Gikataho usab nga bisan pa man sa ilahang pagpasa og daghang mga application, walay tubag ang gobyerno ngadto sa ilahang mga papilis. Nibisita usab ang ahinsya sa nasod nga responsable sa pagsulbad sa nasong problema apan walay gihatag nga tinuod nga solusyon ang naasoy ahinsya. O karon sa kahimtang sadagan sa panahon, ang low pressure area ana kini mahimutang sa vicinity of Bagao, Cagayan, og ang laing low pressure area ana sa coastal waters sa Baluan, La Union, samtang southwest monsoon ang makaapektar sa Luzon, western section sa Visayas. Ang tropical cyclone ang ana sa gawas sa nasod ana kini mahimutang sa 2,330 kilometros sa extreme northern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 150 kilometros matag oras nga adunay pagkusok-kuso nini nga 185 kilometros matag oras apan wala pa kini epekto sa nasod nga Pilipinon. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Antique, Iloilo, Guimaras ug ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na sa mga dapit sa kaponon, pagpanalugdog ug pagpangilat kini epekto sa extension sa low pressure area, southwest monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganihan sa alas 5:40 ug musahop unya sa alas 6:24 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya nonibi magpasalamat og mingon maayong buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.